Igsoon, congratulations kung hayahay kaayo karon ang imong trabaho. Relax ra kini kaayo, komportable ka kaayo. Nilabaw sa tanan, dako sad kaayog sweldo. Pero mao lagi na mag-unsa man atong dakong sweldo. Mag-unsa man atong nindot kaayo nga trabaho. Kung mao sad nahinungdan nga nalayo ta sa Ginoo. Mag-unsa man ang atong trabaho nga hayahay kaayo. Kung mao punoy rason nga nikang-ana ang atong relasyon sa Ginoo. Igsoon timan-e nga puhon-puhon sa dakong adlaw sa paghukom. Dili moatubang sa kaytas-an ang atong mga tinigom. Ang atong kwarta nga daghan dili na mo'y moatubang sa paghukom, kung dili mismo ang atong kaugalingon. So kumusta ang atong relasyon sa labaw makagagahom? Kaysa tinuod lang ang daghan atong kabtangan. Ang atong mga nindot kayo nga mga kitigayunan. Ug ang tinigom natong mga bahandi nga kinadaghanan, ato ra nang mabiyaan. Kanang tanan, temporaryo lamang. Dili na may maghatod nato sa kaluwasan, kundili ang atong hingpit nga relasyon sa kaytas-an. So ayaw pagkampante kung daghang kag bahandi nga tinigom. Ayaw himuang advantage nga daghan na kayo kag kabtangan nga natigom. Apan himuang priority ang imong relasyon sa labaw makagagahom. Kaysa dakong adlaw sa paghukom, tagsa-tagsa mo atubang mismo ang atong kagalingon, dili ang atong mga bahandi nga natigom. O salamang kini kapag pahinumdom, mabungahong kabuntagon mga igsoon. To God be all the glory.